Mao lagi ang ngayon jamo. Wa jud ni siya maluma oh. Haniti pa mo bo ninyo? Ha? Tubig ra? Maayo. Di, duda ko anong tanom ka ng gugma bitaw. Imong gugma was pagpananom. Oo. Hello guys, good morning. Ananing time guys ni lako-lako ko pa dong sa may ibabaw nga bahin sa barangay guys. Agi isab og exercise. Nakalabay ko ani guys ang amtuanga kung gumamila guys. Kay numdum ko ani guys nga tambal din sa may hubag. Dukdukon laman nimo ni guys ang iyang mga views og itapwak sa may hubag nya butangan og buho sa tunga aron dili malata. Mo ni tambal sa mga karaan guys, di jud ko malimot ani. Ipaukob sa may panit nga duna nay hubag. Aron makahimo siya og mata guys. Asay sa buntag ni guys, nilakaw jud ko badong sa ibabaw lagi nga bahin sa among barangay agi exercise. Nalingaw kog tan-aw na ining mga tanom guys og nindot kaayo. Lingaw kaya ko mga mata basta makita ko mga buwak guys. Antod nga nakaabot ko ning dapita o dako akong kahibulong ani guys og unsa jud ning unsa jud ni akong nakita ani guys nga wa jud ko kaila ni ining prutasa kani. Mao ni siya guys. Sa sinugdan ang iyang buwak ani guys arang lamia. Murag mga orchids. Pero paglabay nako karon sa ikaduhang labay nako guys pila na kabuan ang milabay mo na ni bunga niya guys. Ambot og unsang prutasa ni wa ko makaila ani og unsa nga kahoy ni. Pero gatuo jud ko guys nga prutas kay paglabay lagi nako ani namuwak pag-ayo. Lingaw kay akong mata ani sa una guys paglabay. Karon daghan nagbunga. Ambot unsang mata nga prutas ni. Wa jud ko kaila ani guys. Talagsaon kaayo sa Valencia murag usaray akong nakita nga sama niini guys. Mao lagi ang ngayon jamo. Antod nga nilabay na pud. Wa jud ni siya maluma oh. Haniti pa mo bo ninyo? Ha? Tubig ra? Maayo. Di, duda ko anong tanom ka ng gugma bitaw. Imong gugma was pagpananom. Oo. Oo. Sa tao lagi na nga, may gugmaan siya tanom. Mo ni bay ni nung umpol guys. Hinlo kaadyo o inatiman jud ang ilahang tanom. Adi okay ra man na kay og kuha ni mo nang sagbot yutan mabilin lapok. Oo. Oh, bitaw. Wow, ninduta ka adyo nung oy. Ha? Na? Kus lami ada juga ninong og naglibot pa ninong no? Glibot di ba sa kuan? Daning anang at kilid. Mau ba? Ulang.
Lami kaadyo. Kita ra kaani nung sakuan. Ato ning i-video. Normal ra na nung. Hello. Salamat. Wa pa pabita ko kainog init, mauli ko dajon ron. Sa amo apa? Uy, daghana kayong bunga, guys. Ato makita, guys. Di ta mo duol, guys, kay murag na iro, hadlok man. Daghan kayong bunga, guys, oh. Ang hinog na raba, guys. Pero kanatog pa magtagbay. Ay taong kana. Di na ko maglaag-laag og ladyo kay mahadlok lagi ko. Nang makatilang tag-iro. Hadlok tag paakon. Ha? Lagi na may dilihitan. Naabitang nawa na may yung sibuyas aninang. Di ba nakapalit man ko ani? To nag-ako atong ubos ni daghan-daghan nag-ako adto. Hala kay ting-uwan ra baron no maka kuan ron no. Kanang makapuspos og sibuyas. Sa una ani guys, dagag sibuyas si nanay, karon wala na. Dinhi ko nakapalit niyag sibuyas guys, oh. Pero karon wala na jud. Ha? Mao lagi bis mag-iligo tungod tingalit sa among kalihok. Mao nang nihubag ang ngipon mamasan bitaw nang ug magtrabaho ta. Mano di man kang sugod datag saging aday mo saging. Mukha ang mamig saging pero di sa ko mo bit-bit ba. Adi pug kakakaon kay. Ay sus Ginoo. Manugong di nga ako mang turuso na ng kutsara. May latino. Uy mukha mo kung saging hilaw. Unya Unya dong ago man mo ja ang laton. kanang saging kusta ba. Turuso na ho ang bang kuskuson ba kay aron makakaon jud ko. Nang regard sa kustanom kay uy Ginoo ko. Video ni dalami na rin sikat na. Ha? Gilain na pudre. Lain na naputong ka bilang. Uy nakaparit po ko sa kang ason. Ana nami kang ason nga ingon ani kagagmaya. Diya akong giguba. Unda. Una nga buhi ba diya? Ang giguba ba kay gusto magukubag daghan ya. Hala ngani ra day style aning ko ana mo daghan. Pati manon. Ag ako ani dagko na. Dagko na bitaw imong Facebook dagko na Nakita ka? Wala tanom nilili. Dagko na. Unja. Unsay nga nang ako lagi ba nang uban og di pud ganahan basta kay ganahan ko magbidyo-bidyo sa ko ang mga tanom kay miyo mo jud kugra nangabuhi nag-akong tanom. Yung kalisod-lisod ko tong dagat amo ang Pinoy-anan ng naara ko nagtanom lagi ng kanaw. Kay iyot lagi taw na ako'y tanom kay anong ko'y lugar na among space ko sa tubang. Murag yun ani na jud to kadagko kato. Dako na tayo. Inana na kadako. Pero murag dako-dako puto gamay kay Tambok ni dahon. kuan man.
Galing gani wa na mabubuig ice maudto anong tubig. Wa ra pud kay ni mo tong binadyo ug mama labo magdepros ko. Layuan man ko. Layuan man ko mangayo kayo atong among ang binadyo layuan ko. Ha? O lagi tubig oh. Ay ra po nang parat na dapat. Lagi amja kaason lagi tag nakapalit lagi ko. Pero lahi man klase to kang ason lay. Kuan murag oh way giring-giring nya gatudsoy ra ba? Kuan man to kanang second class man kani may first Ha? Naa de class ani di ay? class kani first class. Mm. To ay giring-giring. Hala man liili ko are view. Mao ba? Second class pa to. Imo bito si Susan ng Ariel. Oh. Kasi yun ng first class ni napoy gatugoy ra way giring-giring to. Mao lagi tang kato ka aso nakapalit lagi ko dya. Uy tag 250 gani ang hata mo dya. Di ko mapalit ng Nang kanibalik ani. di ko mapalit ng kay kanang kwarta lagi na ha. So ang gatos ra jag mahani ko dinhi tag 200 may hatag nimo na ha. Tag 250 lagi. Kay kog nahalin na oh. Naapay lang baligya. Uy, Ginoo ko na yung like ko. Nalipay gajud ang buot og ay nanakoy tanan. Naasa pod milyona nanapoy ako usa. Di ang giguba wa jud ko ka perfect. Di bang guni mamatay. Pwede na imo itanong siyuta kung mudako na tinuod. Kuan bitong si buyag musukol og kanang kuan ba jag asa itanom. Mas tabubuan lang nimo. Di pare aning ubang tanom nga ba over tubig kay Kung mudako na ra ba ni siya kay mahal daghan mahalin ilang ikuha sila mo na kanang i-display. i-display. Napas marites ane? Oh, naa. Day marites. Tug pa. Yan na. Maghimamat sa ko ni kay amiga man eh. Tinili dai. Adyo lang kanay bata tila. Uy, angayan po ni si Jalay oh. Daghan to. Uy, dili po lalim kay macho di uluron eh. Giud na. Audit man to kay paano kung dibitog od naiod. Ay, ngururan po ni Jal. Niyo po kulura. Murag na lagi wa jamo ni ako, wa jamo ako ani. na og prohog tanong tambok na lami. Oo. Sa una. Oo, mahal ra ba ni si Ja? Kung ano mahal. Sa tuingan ani? Kung kalimot ko nga dito diya na ilabino tangad mamugos kung dili sa pangado ba mensahan ni daghan. Pag kuan lagi kay nang pag pananom lagi ani kay kung Pero October moabot jud ang panahon nga ug naa jud mag-order ako mga buwak dumdumon ra kanaho pag kani guban ni daghana dya kanang kana mainan ni na makusot ni mahalin ni. pero